Sa kinabuhi ko, di ko mahalo kay nakaginoo, amiga balos ko, mao ang pagkain mo. Ang basayaw, ikabalos ko, ang balukso, ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko ni mo. Ang pagsinggit, ikabalos ko, ikabalos ko mga pagkain, ikabalos ko ni mo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balod, apan ng gingaso, wa makupituso. Tunog kong bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahalo kay nakaginoo, ang ikabalos ko, mao ang pagkain mo. Ang pagsayaw, ikabalos ko, ang balukso, ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko ni mo. Ang pagsinggit, ikabalos ko, ang pag-awit, ikabalos ko, mga pagdayin, ikabalos ko ni mo. Ikabalos ko, ang paglukso, ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko ni mo. Ang pagsinggit, ikabalos ko, ang pag-awit, ikabalos ko, mga pagdayin, ikabalos ko ni mo. Ginoo, lamang ang bugtong pandi. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Napanayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Imo asiyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nga niya kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, naging kutlo sa balaang kasulatan ng butang may katapusan. Bayang buta ka na itong kanang so ng atong oras sa 5:37 na sa kapusan. Kumusta man ang inyong mga pagbangon? Kumusta man ang inyong pagmata nining adlaw nga Hulbis? Sa 5 sa September nining atuig 2022. Tila ka semana magkaigsunan. Sunod semana tumatunga na sa semana. Muna
ugma maigsoon kitsa sa is pagkasubado kitsa city ang next Saturday kitsa Katurusina sa muna nga ato nga pamalandungan upat na kasabado ang September niya pag-abot sa September, October, November and then lastly is December nasuko na sa kita o bagong tuig magsugod gani og December, magsugod gani og September, ay hala sige, higugmaan na ng inyong kaaway, kay Birna, pagkaidiro, ibalik na po kontra. Mauna nga, ang tao igsoon, hindi magkakataon sa pulong sa Ginoo. Parang tuig, makalitar kabako, kalitar buntahan, panhinong dami. Mana si Kristo sa imong kinabuhi, bakoy kausapan, inaiyang katasan, mausap yun ang tanan mag-eksunan, kung ikaw maminaw sa mensaheng Ginoo, o magtulog ka na to, na ikaw kung ako, mahimot ang bagong atubangan sa tilan sa Ginoo. Muna ang atong kasikaroon atong pag-ahiskutan, mag-eksunan, inspired, muna ang tao, inspired mga kaigsunan doon sa kitang inspiration kana ba makapadasig wala sa inspired makapatima the inspired word makapadasig pa mga pulong dili ako nga mga pulong kanang pulong nga makaiko sa tungkol sa kinaiya na ikaw kung ako atong nabukoy ko sa ba ilaami sa mensahe ko ayaw sugot ang oras gapon ng atong kinabuhi ang tumawagtang tas kalibutan maurag apoy atong ginuhatan nagangkon o naglimtan na Kristohanon sa kadaghanan apan atubangan sa Dios perting dauta igsoon dili na siya pwede kaya natapusan hukom ikaw o ako pagahukman sumalak yun sa iyong binuhatan aping na natin pinuhatan muna kita na po'y magsakripisyo igsoon na itong buhaton sa ang pagkatao din sa kalibutan sa ngalan sa labing halang doon nga Diyos sa pagkutubog ka sa kalamitan sa ngalan usab sa ato ang station manager Reverend Gideon Catilario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ken ayang nakasawang inyong ubos nga lagat Pastor sa ato Catilario pagkakalit pagkatubog mensahe hindi sa walang kasulatan atong pagkatunan karon mga kaigsunan atong topic maigsunan ang pagpulunan ini inspired muna kong estudyante na pinag-night class excited mausog ang liho sabi na ay admiring labi na magluluhiyo ng mga igsoon kay siyempre nananas katapusan ang sa gitawang edukasyon ay kay tuwa-tuwa sa semester sikan semester sikan year wa naman mga igsoon nasubrahan sa pagka-inspired na-expired man ito nang ikaw o ako tanang pulong tanang mga pulong dapat mo nga ng pamatudan pinaagising kinabuhi ayaw pag-desisyon daan igsoon ayaw pagpanganti ayaw pagpangaraste ayaw siguro ang imong kaugmaon na Diyos mga kamot sa buhay ng Diyos ang nagdan ng inyong ubos nga lagay kung magkatun mo tulayan mo kadaugan unaha ang Ginoo maunay inspired ng mga pulong really expired kaya kung na-expired ang pulong sa Ginoo mauna ko ng mga butang binis kalibutan mauna ko ng imong panginahanglan kung wala ni mo unaha ang tag-iya sa butang ay mong giginagayan ma-expired yun ang tao labi nagmaigo sa mensahe sa Ginoo apan hinutumi kung ikaw ma-inspired sa mensahe sa Ginoo kanunay kong refresh ang imong una-unang kasing-kasing ay buingon man ka wow makatulong na po ang mga mensahe ug labas ug tataw kayo dinhi nining mao nga dapit mag-angkon na igsoon labi kamanan ug may dugmaon ko nga Dios Ama tapos ka sa pagdaig pagpasalamat nining na ulapit sa kabuntagon
ang mata usa ka namo mahimong ma-excited sa pagpaminaw sa imong mga pulong mga mensahe. Turuti kini amahan, nagdapit luna sa matag usa namo ka magkinabuhi o mag-atog kini kadaugan kasiguruhan, mabag-uhan sa dagan sa among kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Panalangin ni O Dios ang mga dumog nini, labi na sa tanan nga naga paminaw sa mga FM radio sa ilang mga panimalay ka. I declare blessing, I declare prosperity, kadaugan, maangkon sa matagosa, niatong magtatong, kanunay silang excited, kanunay silang inspired, or Diyos, diya sa pagpaminaw sa imong mga pulong mga mensahe, na maghatag kadaugan, kasiguruhan sa among mga kinabuhi, dinig sa silong sa langit. Panalangin ni ang matagosa, nagbuas sila, na di ang imong kamaturan, maghatag ka na mong kagawasan, nga kami adunay kabaguhan dinhi sa silong sa kalibutan. Lord, naani mo ang kalaudan, naani mo ang kasiguruhan, naani mo ang proteksyon pagbantay. Among buhaton maulamang ang pag-response sa imong mga pulong mga mensahe. Among ikapakita kami kamutan na kami kinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tibok na kong panimalay, sa among tulog ka mga anak, sa akong ugangan o Diyos, na kanunay nagatiman, hindi mo mga kadapit. Salamat o Diyos, sa among pag-amping ka na mo, o sa among mga inanigaw, mga pagtrabaho, padayon kang naghatag ka na mo, kusog, kalikon, ay mong ipasinati ka na mo, o tapos kang pasidunggan ini, labaw sa tanan sa among kaisunan ini sa balok, dapit sa Pilipigan, hinit by Pastora April nga kapturan, o dapit sa kagwi o Diyos, sa pamilya ni Brother Mario Ulrich, Sister Roslyn, o sa ilang mga anak, o sa mga kamataan o Diyos, na mahimo usap nga panalangin sa ilang mga ginikanan. Panalangin ni o Diyos ang mga nga dapit. Ipakita ang pinasahi, nagikan kanimo, kung kay ikaw ang Diyos makahimo sa bisan kung sa nimong gusto para sa imong mga katawan. Lamang doon na kami paningkamo, doon na kami pagtubog, doon na kami pagsakripisyo, aron kami o Diyos maglakaw diya sa tinod anay na pagpangalagad kami mo dinhi sa silong sa langit. Salamat amahan, hindi mo nataknaan. Ituboy ka, ibayaw ka, ipadako ka kanunay sa mong kinabuhi, dili na mo ka ikaw law, kung kay ikaw nagluwas ka na mo sa bisan kung saan katalagman. Kung ikaw nagatag ka na mo kadaugan, kagawasan, na kami dili mahimong mabinaylango sa bisan kung saan kalihukan din sa kalibutan. Salamat o Diyos sa kagawasan, imong ihatag ka na mo kami andar, munimaya mo pasalamat ng mga salamat o Diyos sa imong pinadayan. Salamat o Diyos sa revelasyon na kanunay kang nag-refresh sa mga kasing-kasing tunahon na kami kanunay madasigon na maminaw diya sa mga pulong na mensahe. Bisan pa man sa mga station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, uban silang duha ka mga anak, bisan pa man sa 101.3 sa Malapuyog. Lord, nga kanunay naglanod-lanod ang imong mga pulong, mga mensahe sa mga dapit. Bisa pamandapit sa gihungan sa Batang Tiril, ya sa Konsumandik, sa pamilya usap ni Pastor Kim Ryan Makasaol, bisan pa man ni Ma'am Aisa Makasaol o sa ilang mga anak. Salamat o Diyos nga sa kanunahin, na ikaw mag-uban o magabantay, ang ikaw magagunit ka na mo, bisan pa man sa pag-construct o Diyos sa FM Radio, ya sa lapit sa Basay, sa maunang lugar o Diyos, nga doon na nasa ilain nga radio station. Nagampo ako kanimong amahan, na magkadaghan ka ang mga outlet o mga FM radio aron ang imong mga katawhan hindi sa silong sa langit makadulog sa tinutanay nga mensahe gikan kanimo. Salamat o Diyos sa kaalang kinaagman na kami imong gigunitan kanunay sa imong pagmamahal. Doon ay mga sitwasyon ang Diyos nga andunay pagduwa-duwa ang mga katawhan. Apan ang imong mga pulong kanunay namang nagpahinibro, kanunay namang naglingkod, aron pinaagin niyo. Makamit o Diyos magkaton, ikaw lamang ang Diyos nga ang kalagaran sa tibok ng kinabuhi. Salamat amahan, mga atat na akaron, walay lain na kong ituboy, walay lain na kong ibayaw, ang imong buhi nga ngalan nga labaw sa tanang ngalan, ngarang makaluwas sa among makalat dini sa silong sa langit. Salamat o Diyos, mga atat na lumong himaya, manalagod ka nimo ang tanan, kung ikaw ang Diyos. Kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac,
ikaw sa ang Diyos kang ako, kung ikaw ang Diyos na akong ilagaran karon na makahimo sa bisan unsa na imong gusto para sa imong mga katawanan. Natin sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa mag-usap pa man mga igsoon, maibutan ka natong tanan ang atong oras, medyo taas-taas naman mga igsoon. Ini na adlaw na Huwebes, Pitsa 5. Kanunay kita ng pagunit. Usahay mga igsoon ang tao dinig magpagunit sa Dios, mo iskapo, mo iskip. O sa estudyante pa na, mangita raglutsanan mga kaisunan, mo iskip lang sa mapaihi-ihi lang mga igsoon na mangita ang gamang. O nadili lamang sa mga estudyante, apil sa ning mga dagko na mga igsoon pangitat lamang. Munang kaniadto, at sa akong narunungan, nang wala na ko nangitag damang, nahulog na ko dias ka mga pastor ng pamilya, sikbitiri, nahulog na ko bangag, nang nailalong may bangag diya. Kaya akong mata igsoon, sige galantaw ang gulawa sa damang. Ay, may ganit kaya ang usaran akong diig nalunod. Kaya nalunod ko tanan, patay, di ko makaplagan, kaya naibangag diya pitig na luma. Ay gani kay ang bangag diha nga igsoon iko usab na nalusot ang akong usab nga paa. Inalusot ko tanan anhing na unta tulog. Unsay ako natalikdan sa bisyos kalibutan labi na sa inom. Naghalog ko sa Maynila kani atong inidoro. Ihulgot ko sa akong forman, nagpirti ko maboga. Ako sa gibrandahan, forman. Ang tinud-anay, gilig-lig, anayan na ito, buhaton. Mamatay taan ni trabaho. Ako ang kauban nga Tagalog, naglayo sa karandiro, pagkauma, kanang nawang gilit na matuloy, ng arkitek. Imbis ako mao'y makatawan, kay Idoro, pero mas hugaw ang ako na sugamakan ato, may Inidoro, ang nawang ako, nahuot dito sa Paul igsoon. Iyan lamang kung nailian gani. Muna ni ato mga panahon na dito ang pamaagi sa Dios na nakaprangka ko sa atong forman, hinumdumi. Ining atong gibuhat, hindi makatarunganon, labaw sa tanan, kita rin nagnudnod mismo sa kalautan, nadali ang mamatay. Isang ano man, ako tinood forman na tuyon-uyon ako ninyo. Basahan ako sa Biblia, gitagaan ako sa Biblia. Pagkasunod Domingo, natingal ang iyang asawa ni Silva. Ingon siya, nagkristohanon maning akong bana doon. Di naman mo inom, di na pupuntabak ko. Nalipay iyang bana, iyang asawa. Dili namin mo ato beer house. Kaya tani ato mga kaisunan, halos dalon makunila bisang nili kumukuyo. Kaya mo ingon man nga, kuyog laguta, ikaw lagi tagakanta. Ulog-ulogan maputang mga ison. Kaya tiningkat mo ka, ulog-ulogan masarsa. Unang usahay ang mga Kristohano. Ang Ginoo at ang kanunay, giulog-ulogan. Apat ko kira na mga igsoon. Basta kaluran, aluwasan, kadaugan. Ay atong ikapasinapin sa atuan. Ano na yung mensahe si Pastor Emidin? Once we accept Jesus Christ in our heart, we are a new creation of Jesus. Yes. Dapat ma-accepta ka na si Jesus may maghari na to. Dili ng kalibutan ng kalibutan. Dili ng kalibutan ng kalibutan. Kaya muna imunod na to mismo sa atong kalautan. Amen ba? Dito magkasakitan at tumatag hospital, palit ng taon. Oxygen. Pakita bang matas ato ang mga katawan, mga kailang. Pastor, kalakaliho kong tabang. Kanya kay maluluyon man ang Ginoo. Kung maluluyon man ang Ginoo, maluluyon siya dahil. Dili na ito ipataas ang atong garbo. Kaya kung nakataas ng atong garbo, utro ko pang garboso. Natin siya, dapat atong ipairan ang bugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Aron mapadayan na naa ang Dios, naa si Kristo mismo sa
kanimo o kanako o kanakong tanan. Ano na yung mensahe si Pastor Imogene? Good morning, Pastor Safri. O sa tanan ng mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM 95.3. God bless everyone. Ano na natong tanan mga kaisunan sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, ilabi na sa taga-Kamaynilaan. Magandang umaga po dyan sa ating mga kababayan na lagi po nagsusubaybay sa ating palatuntunan tungkol sa balaang kasulatan. Yan ang ato nga pagdasi, mga pagpaambit kanunay. Ilabi na ni Ma'am Maria Molier. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am. Ilabi na sa imong trabaho na nakabalik na sad ka sa imong gitrabahoan kanin sa Korean restaurant. Anak na na igsoon. Anak nga sa dila na ikaw maayo ka o relasyon sa imong gitrabahoan, mawili ko na mubuhi nimo. Maghilak yun na mga kaigsunan kung wala na ka sa imong gitrabahoan. Anak nga sa atong kinabuhi, kung maghimo lang yun ka kung pagkamatarong, di man yun ka madali na mahimo ma-reject. Nasa akong kinabuhi, pagbaling na po o apply pagka-part-time, open kayo ang university. Ako na ganit ko nag-apply na duha ka faculty, hindi sa Sapri, na duha ka faculty nag-apply. Ako singginan ko, Ma'am, wala ko na problema, dawa ka sa sila. Tingin sa kita ulit tudlosan. Akong gidawat, akong accept. Sa kinasing-kasing na pagdawat, uban ang pagpasalamat sa Ginoo. Kung nagtuo ko naglaon, aduna na pa'y mas more ang trabaho ng ipiyang sa Ginoo sa itong kinabuhi. Dili lamang sa kalibutan nun na posisyon, kung dili posisyon na ikaw o ako gamitan pas Ginoo nga mahimo kang apektibo na alagad sa Ginoo. Hinumdumi ang mga alagad sa Dios, sulayan, tistingan, o tinuod na Diyos ang alagad. Mahibalaan ang mga igsoon. Kaya kung dili ka tinuod na alagad, pagkaulawan ng Diyos ka. Doon ang mga sitwasyon na pagkaulawan ka igsoon. Even gani si Moises kay pagkaulawan ni Paraon. Apan sa dila, doon ay gahon na nagapangliho niya itong mga panahon na even ang kinatibukan na Ehipto, igsoon, nakita nila na tinuod yun ay na doon ay gahon ang Diyos sa kinabuhi ni Moises. Ikaw o ako, kamutan ako igsoon, doon na ba kay authority o niya sa diha nga ikaw hilaw-hilaw na pagka-Kristoano? Una nga puso na di ay kuno ako ang music ato ning pahinay-hinayan kana aron maklaro ang ato nga mensahe mga kaigsunan kay ari na tas mga mensahe nga ato karon nga pagatun-an mga igsoon. Ang ato nga topic mga kaigsunan naghisgot kini og inspired. Duha ra biya ni kung dili ka ma-inspired, ma-expired. Unang ikaw mga batan-on, duha ra gyud na. Kung dili ka ma-inspired, ma-expired jud ka. Eh kini mga batan-on, kusog ra pa jud ko naghuna-una, pero kanang trabaho lihok dili ka apas sa huna-una. Mao nga ma-expired. Labaw sa tanan kun walay Ginoo. Hinumdumi mga batan-on, inyong ubos nga alagad. Kung wala ang Diyos sa kong kinabuhi na expired na ko, di ko kahuman sa degree holder. Eh di man kumusakripisyo, di man kumulakaw, di kan diri paingog chikowin, magdagan, balik paingog sa bais. Di man kumamunglay kampo, aron ko, maka-uniform, makabalog 5 pesos sa unang panahon. Inuod na, dili na ko na ikaulaw. Pero sa pagkakaroon, kanang 40 pesos, everyday mga kaigsonan, dili na nako ikapangwinta kay ang kaniadto karon lahi na ang dagan. Nganuman, kompetensya man karon mga igsoon. Pagkakita sa usak ka bata, ayay, sitsirya dire, sitsirya dito, kindi dire, kindi dito.
mangita yung am-am ang bata. O niya, kung makakita nag-am-am, magsayaw-sayaw man. O niya, ikaw ginikanan, dili ka malipay. Malipay sab ka, bisag. Muna kas ginhawa, pag-provide sa panginahanglan, kay obligasyon man na nato. Munang ikaw o ako, dapat unahon nimo ang Ginoo. Maunay atong mensahe karon. Aron ikaw o ako ma-inspired, dili ka ma-expired. Kaya kung ma-expired ka sa mensahe Ginoo, na ma-expired sa ang panalangin na para unta nimo. Hinumdumi, bisag unsaon panatugkub ang kayutaan. Bisag unsaon panatug gamit ang kinakusgang kaabtik nga kusog patakarong mukaw-kaw, mukamras sa kaumahan. Hinumdumi, buabot dong ang panahon ang imong lawas pisikal nga bahin mo kagarna, mangita unya ka Ginoo. Good night, TSA, and blessed morning, and God bless everyone. Tinuod na igsoon, niingon ang mensahe sa awit walay rason, apan ang tao daghag rason, kay makarason man. Mahayan si pastor, mahayan si pastora, magsigir ang pangigo, wala mi nangigo, kundili among gitudlo ang kamatuoran. Kung layhan mo nga magkinabuhi nga adunay direksyon, kakanunay mong ma-inspired, dili mo ma-expired, kung dili pa ta ma-expired sa panahon nga inigsisimba, mangita mo pamaagi. Amen ba? Ang Diyos nga naghatag og panahon, ikaw o ako pa kaha nga pwedeng cut-offon ang atong gininhawa anytime, igsoon. Ato na ning basahon mga kaigsunan while nagmonitor ta dire sa ato na Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ato na ning basahon unsa nang mga pulo nga maka-inspired. Unang-una mga kaigsunan, maghisgot gani tag pulo nga makahagit, pulo nga adunay kadaugan nga hait pa sa espadang duhay sula. Maka-encounter gani kag mga engkanto, maka-encounter gani kag white crabs, maka-encounter kag mga poses, diha ma-inspired ang tao. Pero ikaw gani apil sa kagkahadlok, nakabalo ka sa imong kaugalingon nga dili nimo kaya, na ma-expired yung kang pagkakristohano na ka. Amen ba? Si Jesus di man nakikistorya si Satanas. Ang Diyos nakikikomunikate ni Satanas. Kung ikaw kristohano, mahadlo ka nga makikistorya ang mga demon spirit, expired yung kang pagkakristohano. Maunay tinoon. Kaya kanang mga demon spirit makikistorya guna nimo. Ingnon pa ka, ayaw dihag patuga kay pareharata. Masay ko biya ka aksoon. Munang ka ng mga kristohano mga hilaw. Hadlok na oy. Maulawan man na mga igsoon. Mawala man ang pagka-inspired o niya. Dili ra bagyo na ikapesigarbo bisag unsa pay imong abilidad. Apan hinumdumi kung aduna kay tinuod nga authority. Kung moadto kas laing mga nasod, matud pa sa akong amigo nga sa laing nasod, kung dili gani ka makahimo paghingilin sa tanang mga white crabs, dili gani ka makapahingilin og mga demon spirit, pulpul kang pagkapastor dito. Nakabalo ba ta sa laing mga nasod, mas grabe silang mo-worship. Sulay gumuglantaw, mga negra, mga negro, sulay muglantaw sa mga worship. Kitang mga Pilipino, kinto-kinto lang. Walay mga respitar. Apan sa laing nasod, bugah ang ilahang pagdahig ng tos Ginoo. Nga naman, kanunay silang dipakita ang mga pinasahi nga kadaugan. Maunay ilahang kahimtang dito. Apan kita
naanad man gud sa atong kinaraan nga pagtulunan. Unya ra mata ma-inspired og duna nay mga engkanto nga mosamok nato. Duna na mga demon spirit nga muhasi sa atong matag pamilya igsoon. Tinuod dili. Unya ra mata mo simbag mulinog na ang kinatibuk-an sa Pilipinas. Muna nga ang nika igsoon niabot ang kilat ni adtong Pizza 20 City, malipay man pud ang mga taga Saudi Arabia. Kay maumapon na ilahan kalipay nga magkilat, magbagyo, kay talagi sa ramang ulan dito. Kita dinis Pilipinas paglipat, pagkilat, tabunan ng espeho, tabunan ng usa diha kay kuyaw nagkanon. Hala sige panguan mo diha o kanang suka, la ligo mo kay basing nagpabaliw mo. Awa na. Pero sa laing mga nasod, talagsaon man gud nilang makita ng ulan, talagsaon makita ng hangin. Muna ka ng mga trahedya dito at tusam na dito. Labaw sa tanan, dili Ginoo ang ilahang gialagaran. Apan ikaw ug ako, wa tay katungod nga mo desisyon nila, ang Dios ra mo'y mohukom nila. Ang importante ikaw ug ako nagasunod kanunay sa mensahe sa Ginoo. Ako sa ning basahon nga gihatag ni Pastora Imogene, Panultihon kapitulo 16 bersikulo 3. Ako sa ning hatagag panahon. Labi na sa minaw karon sa FM radio. Ingon ang panultihon magkaigsuonan, kapitulo 16, versikulo 3. Kaya ito ning basahon. Ingon dire sa versikulo 3, itugyan sa Ginoo ang imuhang laraw, ug mulampos ka sa pagtuman niini. Ang atong mga laraw itugyan sa Ginoo. Iniingon na sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11, ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Kay ang mga laraw sa Dios kadaugan kasiguruhan maunay ato nga mabatunan sa diha nga imong mga laraw atong itugyan ngadto sa Ginoo. Maunay mga pulo nga maka-inspired. Ang problema sa imong laraw karon, wala nimo gitugyan. Sa imong desisyon, sa imong kinabuhi, wala nimo gitugyan sa Ginoo. Wala nimo gisalik kay ikaw ra may kampante sa imong kaugalingon. Mao mangani kung magsalik ka sa imong kaugalingon sa labutan, di gud ka makaila sa tanan nimong mga dalan. Sa tanan nimong mga lakaw, hanging kanunay, wa ka kabalo kung unsay angay nimong buhaton. Apan sa diha nga kanunay ka nga imong i-meditate ang mga mensahe sa Ginoo day by day and night. Igsoon, hinumdumi, kanunay ko kang magmadawgon. Muna'y nindot nga ma-challenge ang mga tao. Munang malipay ta mga kaigsunan kung dunay mga trahedya. Kay magpapukaw nas mga gahig ulo. Amen ba? Kay magsalig man ang tao, kay ang mensahe nga gitudlo kanunay nga maghatag nato kadaugan, ma-expired man sa atong kinabuhi. Mas musamot magkaluya, nganong maluya ang tao? Kay ang giuna-una, mga butang sa kalibutan, gustong yakan. Pero sa panahon sa trahedya, wa na. Hoy-hoy ang abaga igsoon. Ako kining basahon, kung hatagan kining pagtulunan, gihatag ni Pastora Imogene sa Uswe 1:8. Ato ning hatagan o higayon igsoon. Nagikinhanglan makaigsuonan, ato gyud nga ibutang sa atong una-una ang mga mensahe kanunay sa Dios. Kaya kung dili ganita makahuna-una sa iyang mga mensahe, ma-expired yun ang mensahe sa atong kinabuhi. Ma-expired, kung sa man ang expired, di na magani kakatawag sa imuhang palalag, sa imuhang banag asawa, ma-expired ng imuhang Lord.
Mangita magani ka, bibi pa, tawaga ta diha be kay importante ba ni kaayo ning ako milyon ra ba ni? Na timing sa mga ako loday. Di ba? Ingon dire mga kaigsoon sa bersikulo 8. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw sa gabi o pag kinabuhi sumala sa tanan nga nahisulat nini. It meaning to say, ang tanan nga nahisulat sa kasuguan dapat walay usang mawasi, walay usa nga mapisik. Tanan man, unsa man ng tanan, na day usang mabilin. Mao nga ikaw ug ako kang partial ang imo pagpangalagad, ang panalangis Ginoo partial ra sabna. Ayaw pagpangayo o muingon ka nga ano matong si pastoran na kontento ra mas ilang kinabuhi, mura ra magwalay problema. Ano magproblema man ta? Sa diha nga nawaton kong trabaho, na problema ba day ko? Wala man. Ulos ato tawanon nga pangunaon na doon na gitay gibati sa diha nga mugakos ka sa saad sa Dios, wa magtagpakurawi. Maunay giingon, mahutdan man apan dili makulangan. Nganong mahutdan man kay layhan ang Dios nga pulihan nagpuro bag-o. Wow! Nakasabot ba ta? Dili gusto nga ang imuhang pagkaon bukbukon. Dili gusto ang imuhang pagkaon baho. Dili gusto ang Dios nga imong pagkaon ibin sa imong pisikal nga bahin puro bahaw. Kung dili kanunay ng islan maunang mahurot og islan sa panalangin nga bago. Kanunay girinyo hinumdumi. Magsigi ka humba, buntag humba, mudto humba, hapon humba, unsay mahitabo nimo. All sir imong dangatan, ano man, magsuka ka o puro humba. Apan kanunay girinyo ang imong espirituhanon nga bahin, makadungog kang mga mensahe nga makapadasig. Wow! Ang imong espirituhanon bahin maghinam-hinam, maminaw na sabko. Kay ang mensahe Ginoo mauni naghatag nako kadaugan, mauni naghatag nako kausaban nga nausab ang dagan sa akong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Sulay lang gud mugtuon. Dili lamang magtuon kung dili magkinabuhi sa inyong gitunan. Dunay application ug walay usa ni anak nga mapisik, walay usa ni anak nga mawasi. Kay dunay usa nga mawasi, timan-i ang panalangin sa Ginoo mawasi usab ang uban. Ayaw pagdahom nga mawasi ang mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi, ang panalangin usab nga para unta nimo gihatag dito sa uban. Kay nakita sa Ginoo ang uban nagmatinud-anon sa iyang atubangan. Ayaw kaguol. Kay kung maguol ka, musamot yun ka, mag-insomnia ka, kay maglagot makas imong silingan, sila di ay gipanalanginan, nga maayo maunta kong tao, ikaw rin nagdaig-daig. Kaya wala magkakabantay, o wa masab nimo gikinabuhi ang mensahe, nga angay unta, nimo gikinabuhi dinhi sa silong sa langit. Ano na yung mensahe? Amen. Remember, sa panahon sa paghatag sa Ginoo sa mana, kada adlaw ibag-os Ginoo ang paghatag nila og pagkaon sa mga Israelita. Tinuod maguna. Unya kay mga siaw matong uban, nagtago mas mga basket, inahadlok lagi o kahotdan. Dunay instruksyon ang Dios, dunay pamaagi ang Dios. Ang problema, ang tao mo'y magbuot. O ikaw na gani magbuot, ang mensahe Ginoo ma-expired na sa imong kasing-kasig una-unag sa labutan. O sa diha ma-expired na, di nakalayhang maminaw sa mensahe Ginoo kay hilasan man ka. Apan timan sa panahon nga ikaw manginahanglan sa Ginoo, hinumdumi magkara-kara gyud ka, maratol gyud ka. Asa makamudagan? Amen ba? Ma-pressure ko ka.
dinis kalibutan hinumdumi duhara ka espiritu ang musulod sa tao. Espiritus Ginoo, espiritu sa demonyo. Kung masuloban gani kag espiritu sa demonyo, unya wa kay espiritus Ginoo, mahadlok yung kag dunay espiritus demonyo nga musulod sa usa ka tawo. Kay maapil mamsab ka. Matod pa diri mga kaigsuonan, tanawa ra gud wala pa ta mo basa sa ato nga heading karon. Ato sang giatagan og panahon ang pagpaambit ni Pastora Imogene gikan sa TSA. Muna nga iyang amo sa dihang nakabalo na kanunay silang nag-istorya kabahin sa kinabuhi o sa matag pamilya kung unsay ato ang kalihukan. Mauna nga ming samot si o pagsalig ang iyang mga amo ano man nakita man nga tinud-anay og seryoso nga mo serbisyo. Hinungdan sila na kanunay nagdasig namo nga layhan ang ilahang pamilya. Even ako paadtuon sa Saudi Arabia, dili nako ipuli, dili nako ibaylo ang obligasyon para sa Ginoo aron ko madato diya sa Saudi Arabia. Okay na ko magkaon ko balanghoy, okay na ko makatanom ko amuti diri, magkakaon kong anagon bahalag mga ipo niya akong mga tango. Ang importante ma-inspired kanunay ta sa mga kalihukan para sa Ginoo, dili ta ma-inspired sa mga kabtangan nga kalimtan lamang o mawagtang lamang sa atong kinabuhi igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino escape from Davao City Government. Munang nag-ampo mi nga makapalita o mauno o manindot bagyod ang tingog ang output ni ini labaw sa tanan ato mi mapakusgan, even ang tibok Negros Oriental o ang Cebu City atong makuha pinaagi sa mao nga power ni ining mao nga FM radio. Nasayod ang Dios ni ining tanan tungod kay dili kadautan ang atong mga plano, kung dili kaayuhan aron ikaw ug ako makapaambit sa gitawag pulong nga makapadasig sa matag usa ka kinabuhi. Apan hinumdumi duha ra gyud resulta, either ma-inspired ang tao or either ma-expired ang tao sa diha nga makadungog sa tinud-anay nga pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Soundtrack, Pastor, soundtrack di ay by God grace. Yes, mas manindot pa unya mapakusgan pa nato ang wifi connection. Mao nga dunay tay mga challenge mga kaigsonan nga dunay mga mensahe nga ang mga kanta diri kanunay lang nagbalik-balik ato sab nang iampos Ginoo kana usa man sa ka challenge. Dili na mo na gikaguol, that is normal na sa tao. Hinumdumi malato magani mo sa sounds, malato magani mo sa mga kanta. Apan hinumdumi ang kanta nga iyas Ginoo walay kadaanan, dili na siya madaan. Ang madaan ang mga word lesson. Apan ang mga kanta iyas Ginoo kay iya nas Ginoo kanunay ng bago. Tao ray madaan, ang kanta dili madaan. Mao nga ang mga tao nga ang prinsipyo baruganan kinalibutanon malato ra na bisan sa mga Christian song. Unya makadungog og mga bag-ong kantang mga word lesson magkimbot-kimbot ng lubot. Abot sa simbahan kay dili lagi ma-inspired sa pulong sa Ginoo kay maigo na sabko perting huy-huya ang abaga. Pag abot sa panimalay nagmarites na si pastor ako man tingali giigo ato. Wala gani gimension ang ngalan pero nagbuhat na kagdautan tali sa mga alagad sa Dios. Dinhi mang igsoon wala nato giklaro kun dili giklaro nato ang mensahe Ginoo
kay dili lamang usa ka tawo nga naminaw, dili lamang sa usa ka pamilya, apan hinumdumi kung wa gani kay batasan ato bangas Ginoo, ikaw may magama og rason para ikaw ma-expired aron ikaw dili makaadto sa balay nga alangkuanan. Amen ba? Ato na ning basahon. Ako sa ning basahon ang Josue. Ingon ang 8, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi o pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat. It meaning to say, magkinabuhi sumala sa tanang nahisulat. Kung dili gani na nimo matuman na ay mapisik, ayaw pagsalik. Nga imong gipangandoy sa kinabuhi, matuman na nimo, dili na oy. Dili gayud makalato ang awit makalangit, kay para na sa himaya sa Ginoo. Tinuod maguna. Mas nindot magani itong pinaka sa una pang nakumpos sa mga singil kaniadto. Pero sa kalibutan nun mga igsuonan, mga udlisong, karon tuiga sikat na, pagkasunod ay wa na nay angay. Lahi na sab. O wala nay lain nga makumpos, nanay kumpos, ang akong balay lingin, tanan lingin, hasta ulo lingin. Mula na magmarmol, may pay marmol na dapay dili lingin. Wala na may laing makumpos. Wala na may laing nahuna-unaan kay nahurot naman. Una nga kana maoy nindot pag kinabuhi isumala sa naisulat sa balaang pulong sa Ginoo. Wala tinuod. Pero katong mga taong dili ma-inspired sa pulong sa Ginoo, ma-expired na gyud. Ingon diri sa ato nga gibutang diri maigsuon. Ano na may correction mga kaisunan gikan gayon ni Pastor Amy dyan. Okay lang yun na mga kaisunan. Tungod kay doon na magoy gihatawag na capital letter o small letter. Doon ay past tense, doon ay presence. Ari patas Tagalog mga kaisunan, mga salitang panaguri. Ingon diri mga kaisunan, ato na ning basahon be. Salamat sa Ginoo. To God be all the glory and honor. Salamat sa Ginoo kinawala man mangingson. Natali na salipdan man, honor and praises. Ingon diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 2 ngat bersikulo 20 ngadto sa 21. Ingon diri mga kaisunan. Onya ato sang basahon ang Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12. Ang Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12 hinumdumi ang mensahe sa Ginoo hait mo usisa, mo examine, maunay maka-inspired. Apan kung dili ka ma-inspired sa mensahe sa Ginoo, mo ingon man kang nakadungog na makuha na, Pastor. Kunya kay nakadungog ka, imo nang gikinabuhi. Mangutan na kuha na. Kay kung wala na nimo gikinabuhi, it meaning to say, ang imuhang nadunggan na expired sa imong kinabuhi, kay masakitan man ka. Hadlok man kang ma-usisa. Hadlok ba kang ma-examine kay doon na di kay gitago-taguan giilok-ilok diya sa imong ilok nga baho. Unya mo singaw ang baho kung sa may mahitabuan na nato igsoon. Di ang tibok natong lawas mahimong baho. Mao na. Unya mabaho na maigsoon magkara-kara na ta. Pastor. Kita mga kaigsoon mapailupon man ta. Kanunay matang na-inspired sa mensahe sa Ginoo. Wala na'y problema ko eh. Bahalag daoton ta, bahalag latan ta. Basta dili ta daot, dili ta baho ato bangas Ginoo. Kaya ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, kanunay yun ang iisyo. Dili ka ma-challenge kung wala kay isyo. Dili ka malig-on kung walay mga pagbutang-butang. Dili ka malig-on nga tinud-anay nga pagpangalagad sa Ginoo kung walay ma-inkwentro. Muna nga mga alagad si Ginoo, kanunay nang ma-challenge, kay nasayod na siya. Sa diha nga moabot ang mga challenge sa kinabuhi, diha sa musamot ang kalig-on ug pundasyon sa kinabuhi nga Kristohanon. Shout out to all masipag na mga nanay sa mga OFW. God bless everyone. Wow.
yung masipag na mga nanay dyan sa taga-Kamaynilaan, Luzon at Visayas and Mindanao. Yung masipag na mga nanay, yung masipag rin na mga tatay. Sapagkat ang kasipagan mo ay nag-aabang ang kayamanan galing sa Panginoon. Kung masipag tayo sa sanglibutan, dapat masipag tayo sa gawaing Panginoon. Amen ba? Kailan magunang tapulan, dali rin expired mga igsoon. Ingon diri mga kaigsoon, Hebro anon 4 versikulo 12. Mauni mensahe nga magtug-an nimo, magtug-an ako, nga tinuod yun ang hait ng mensahe sa Dios. Amen ba? Ingon diri kay ang pulong sa Dios buhi og abtik og mahait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Aduna magoy nagpaambit niini nakiglalis unya wala lang sab ko makiglalis. Kay kato siya wa sabtoy mo wa puto mo basa. Kining correction man siya maigsoon ingon siya nga dili maguna tinuod nga nag-ingon dito sa Hebro anon kapitulo 4 versikulo 12 nga ang gi-illustrate nga ang mensahe sa Ginoo sama labaw pa sa duhay espada nga duhay sulab. Niingon man siya nga niingon ra hinuon ang Biblia nga hait pas espada ang pulong sa Ginoo. Ingko ako siyang gitutukan nagbasa ba kahani? Dili na to kuhaan lagi ang mensahe. Dili na to dugangan. Kay kung dili ka nakabasa, ayaw na lamang pag karakara igsoon. Ayaw na lamang pagpamatuod. Kay masayot man ka. At tanaw ragon, niingon ra ba di ay ang Biblia nga gi-illustrate ra ba di ay nga giklaro man gyud diri maigsoon nga hait pa sa duha ka sulab nga espada sa espadang duhay sulab. Ingon diri o. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og masait pa kaysa bisan unsa. Di-clarify gani bisan unsa. Unsang espada nga duhay sulab. At kining walay mga basa-basa igsoon, walay dili mo basa. Pangwaan man ang ubang wording mo nang dili makumplito ang panlangis Ginoo. Espada nga duhay sulab, budulot kini hangtod sa kinailadman sa kalag o sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan o ang kauyukan nag-usisa. Masa man ang nag-usisa, pastor? Nag-examine. Nag-usisa kini sa mga tinguha o una-una sa kasing-kasing sa tao. Ug ingon ang 13, tanawa ragon, walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa ihang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniya gusay sa atong binuhatan. Kung ang imong binuhatan daot, husayon man jud ka. Kay kung ang tao daot o binuhatan unya dili guna siya sa iyang pagtuo sa iyang gibuhat nga daot siya mo insakto, di man na mo patuo. Ikaw pa mahimoong daot. Apan sa panahon mga kaigsunan, ang mga devil, ang mga demon spirit, ang mga witchcrafts, maka-encounter na mga igsoon, layo kayo nas tinuod. Mao na'y tinuod. Dili ni siya pag-underestimate. Kay kung mo adto kag laing nason, magwali ka, kung wala kay tinuod nga diho, maapil gyud kag witchcrafts dito. Mahimo po din yung kang antichrist na hinoon. Maunay tinuod. Kung wala kay kinaadman, kung wala kay kaalam gikan sa Ginoo, kay ang imuhang gitun-an sa balang kasulatan, imo ramang gipili-pili ng dapit nimo. Ato nining basahon mga kaigsunan ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 at 21. Mao man gunay tinuod. Kita dinis Pilipinas mga igsoon layo ra magani kining atong pagdaig. Ikumparar mo nang lantaw mo og mga panagdaig. Kahilasan man ang mga tao dinis Pilipinas og mura na lamang gadisco.
Pero dito sa laing nasod mga igsoon, ang ilang mga pag-ampo, murag haom, di kay murag. Haom pa gani, kay maghapa. Grabe. Pero kita, murag take easy lang. Pakikitang tao ba? Unang dili ta dunggon usahay Ginoo. Layo kayo ang atong kinabuhi. Ingon ang ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 20. Ingon diri mga kaigsoon, apan labaw sa tanan, hinumdumi kini nga walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Tanawa ra ko na. Diklaro sa ato nga gibasa karon, walay makasaysay diha sa propesiya kung ang imong tawhanong panabot mauray imong gisaligan. Ilasan man ka. Tanaw ra gud si Jose. Dili mo tuo ang iyang mga igsoon. Even si Jacob naguol. Kay niingon ang iyang mga igsoon, unsa man Jose, nagdahom ba ka nga abisan ang akong mga igsoon muluhod o mutahon nimo? Nisamot sila kaisog nanuman si Jose may gipatagaan revelasyon gikan sa Ginoo. Mao nang mga tawo dili mo tuo nimo kay wala man na sila kadayag og mga pinasahi nga mga panan-aw revelasyon nga nakita nimo nga wala nakita nila. Tanaw ra gud si Moises ang mga tawo kaniadto moingon si Moises ra may gipuli gipili sa Dios, kita wala man ta piliya. Panhinumdumi sa panahon nga sila giluwas sa pagkaulipon dito sa mga Ehiptohanon, gipakitaan sila mga milagro, mga butang nga dili kasagaran, pero gahi ra gyapon ulo. Hantod ang uban niatong mga grupoha wala kaabot sa yuta nga saan. Ang sumusunod og ang henerasyon maoy nakaabot dito sa yutang saan nga gisaad unta para ni Moises. Even si Moises wala kadto. Ano man initon matug-ulo si Moises unya mulaban matura og mga sala. Katumampoy mag-una-una maigsuon pasayloa sila o Dios. Apan niingon ang Dios, wa kay labot Moises, ako'y magbuot. Mag-agad kas akong desisyon. Unang ikaw ug ako mag-agad tas desisyon sa Ginoo. Unsay giingon dire? Apan labaw sa tanan hinumdumi ini nga walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Bisag mo graduate pa kag Ateneo de La Salle. Basta wa gani kay kaugalingon, wala gani kay panabot diha sa propesiya sa balang kasulatan. Di gud ka katugkan sa mga sambingay nga mahisulat sa pulong sa Dios. Ingon ang 21, kay walay propesiya nga hinimo gikan sa pagbuot sa tao. Walay propesiya nga gihimo nga ang tao maoy magbuot, kundili gihimo ang propesiya ang Dios mo'y nagbuot. Mao nga dunay mga prophet, doon ako'y false prophet. Kinsa matong gaingon nga mubalik na sa year 2000 ibaligya na nang inyong kaptangan. Pagbaligya mga kaigsunan kay nawala man gyud mobalik si Jesus di na purdoy. Usa na to ka amigo mga kaigsunan andiya sa bayawan to nahitabo nga hantod noon ang ilang yuta gibaligya ya kinaulawan man sila wala na lamang gid sila mo balik. Kay doon naman ko'y nagpamao-mao nga paulanan daw o kalayo diha nga area mura daig sunoba mga igsoon. Unya doon na pa'y pizza. Wow, grabe propesya hasa. Doon ay pizza nga anang adlaw anang bulana paulanan diha og asupre naaban sa Biblia nabay pizza bulan pagbalik ni Jesus waoy iyahara to propesiya ay daghan akong nauwat pero bliss to wala nauwat kay nagpabilin mo igsoon
Mao'y nakaangkot sa mga yuta, kaya gibaligya magbrato. Kini bang tao mga igsoon kung walay kinaanman, walay kaalam sa gikas Ginoo? Mahiskam ra gyud ka og alingong desisyon. Munang makalaluoy. Ingon diri sa 21 tan-aw ra gud kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilahang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Kanang speaking in tongues na may tinuyo-tuyo ana maigsoon, rabababaw, jararar usala na, ay sayon na kaya ng suwiron, ay chalalala. O niya doon na speaking in tongues niya, na ininsik na ay maigsoon, niya na nakabalo nga ininsik na istorya, ay, kay binuang man maigsoon, nilasan na hinoon. Munang magbantay ta igsoon. Ay ang tinuod nga speaking in tongues, dili na imuhang pulong. Dili kay imuhang gimemorize. Munang daghan kay mga propeta ron nga magpapropeta, pwede ra gyud kang mo eskwela aron ka mahimong propeta. Dili na siya mao. Lahi ang schooling, lahi ang calling. Adunay mensahe si Pastor Emidian. Good night and God bless everyone. Good night usab diha sa dapit sa KSE. Munang daghang mapakyas. Kay ang kaugalingon raman pagbuot, maoy nahibutang sa una-una sa tao. Apan wala nag-agad sa pagbuot sa Dios. Munang makadungog og mensahe nga insakto masakit na, mamuligi, maguol na, labi nagmakadungog. Ano man, moingon man na, murag ako matingali sa blonay. Ayaw, wala man nagoy kagi personal og ingon. Pamagani ko maguol nga gi-announce tas katilingban, mismo gingalan ang akong ngalan, pwede binanato og ihapak na tog libel. Pero kung ato na siyang padakon igsoon otro ko tag parihag buot, hinumdumi kanang pagpakaulaw mga kaigsunan kung adto sa husgado sa balaod sa panggobyerno, imong gidiskurso, imong gidaot, imong sikataw, pagyatak sa dungog, gatuo mo, bata kabalos balaod. Atabog ra mo og announce mga kaigsunan pagpakaulaw sa alagad sa Ginoo. Pwede bitang magkagulkol uni atas bilangguan mga kaigsunan. Pero wala na. Ako ra nag-i-smile. Kay ang Dios maoy mo balos sa mga taong walay mga batasan mga kaigsunan. Mao nay tinuod. Ang tinuod nga Kristohanon kanon nay tuhalon. Ang tinuod nga mamunga sama sa mangga kanon nay batuon. Aron makakaon sa bunga sa katami sa mangga. Apan katong mga Kristohanon nga wa gani mo bato, puro lamang haploy-haploy ang mensahe, puro daig-daig ang mensahe. Mao nay mga Kristohanon kan bisan ang Dios dili malipay niya. Ingon diri sa Mateo 4:4. Namo ni mga makapadasig pero makapaluya sa tao. Makapadasig ni atong layhan nga magkatuon sa mensahe sa Ginoo. Excited man na mo ato sa simbahan. Excited man na nga maminaw sa pulong sa Dios. Labaw nga excited. Excited ra bita makadawat ta kwarta. Excited ra bita makadawat tag hinabang mga kaigsunan. Mas labaw tang excited nga makadawat tag hinabang tabang gikas Ginoo nga dili pinspasan. Apan timan unaha pagpangita nga malipay ang Dios sa imong kinabuhi. Ingon dire, mitubag si Jesus ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kun dili sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. Niining panahon na gitintal si Jesus. Hangtod gipasaligan si Jesus sa yawa nga mao ang bitin.
o ang bitin ming angkon sa tanang kabtangan sa kalibutan nga dili sab iya. Mao nga ang taras o batasan sa taos kalibutan, kusog na siyang muangkon-angkon sa dili niya hinaguan. O katong naghago, mahimong madaot. Katong naghago, dili mahatagan og dugong. Bisan pa man sa katilingban, kay giangkon na mas malay mga batasan. Laro dili. Laro maguna. Unya ang mga tao mabrinwasab. Ay maayo makaimo drama. Apan ninon dumi ayaw dramahi ang Ginoo. Kay maningil gud ang Ginoo. Amen ba? Mao nga niingon si Jesus, giingnan niya si Satanas. Hinungdumi Satanas, dili lamang mabuhi ang tao puro humba. Dili lamang mabuhi ang tao nga puro humay. Mabuhi ang tao kundo na po'y mga ginagmay nga salagon. Usa ni kasambingay ha? Kay kung ang imong pagkaon puro na lamang kada kaon maura, kana taga Saudi. Sige kakaog manok maigsoon matod pa sa ako nga wife, manimaho kitang manok iniguli ani within 2 years. Wa matay mahimo anak mga kaigsunan kay naa mao man ilahang kahimtang. Amen ba? Mao nga ingon dire sa Juan kapitulo 17 bersikulo 17 ngadto sa 26. Ningingon ang mensahe, sanctify them in the truth, your word is truth. Balaan na sila diha sa pulong o diha sa pulong mahimok gisang mabag-o ikson. Sanctify them in the truth. Balaan na sila sa kamatuoran o diha sa kamatuoran mabag-o ang dagan sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Ato ning basahon Juan kapitulo 17 bersikulo 17 ngadto sa 26. Mao nga dili gani ka mabalaan sa pulong sa Ginoo, ikaw ra gyud nagbulubalaan. Ang naimuhan ipanghinambog sa imong silingan. Hinambog o niya kusog raday kang mangaway. Ingon diri mga igsoon, way angay mga igsoon maulaw ta. Ingon diri mga kaigsuonan sa 17 ngadto sa 26. Tanawa ra go diri, mao nay mga pulong nga maka-inspired. Pero dili ka kasabot ani ma-expired jud ka kay mahilasan man ka. Tanawa ra go to. Balaan na sila diha sa kamatuoran. Balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imuhang pulong kamatuoran. Yes. Kamatuoran magyud ang pulong sa Ginoo kay daghan mang mga igo, daghan malipay sab, daghan sa maguol, daghan sa panalanginan. Kung katong makasabot sa pulong sa Ginoo. Pero dili make sure peting goola. Peting kapuya. Pero ang makasabot sa pulong sa Ginoo, lahihan ang maminaw kada Domingo, kada kadlawon. Ma-inspired man na maigsoon, dili man na ma-expired. Pero paminaw murag ako mahidiin mo na murag magipadunggan na akong pastor ani ay off ang FM radio. Human di na expired og sabot. Imbis na inspired mga kaisunan, naguna-una naman nga maoy na naigo. Ay muna ingon mga kaisunan, ang atong wali diri dili usa ka pamilya ang makadungog. Hinumdumi live ta. Luzon, Visayas, and Mindanao, even ang taga Saudi Arabia. Kana og makasabot sab sila. Una nga mga Arabic word mga kaisunan, ikudi magit ko kasabot ani ay. Ingon diri mga igsoon, balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imuhang pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, sama nga ako imong gipadala ngani sa kalibutan. Kinsay nagsulti ani? Si Jesus. 19. Tungod kanila, gitugyan ko ang akong kagalingon, nganha kanimo aron maimo usab sila. Wow! Ingon ang 20, nagampo ako dili lamang alang kanila, kundi alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang minsahi.
mao nga kung magmensahe kag dili mao, unya nituo sila sa imong mensahe nga dili mao, ang ilang pagtuo nga imong gimensahe nga dili mao, nagtuo sila nga mausab. Amen ba? Nga mag-uyon-uyon na sa kalihukan o urong sa kalibutan. Di maayong mang mo-explain sa larino masamang muyaw-yaw. Ingon diri sa 20, nagampo ako dili lamang alang kanila, kung dili alang usab, niadtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Versikulo 20, nagampo ako nga mausa unta sila sa amahan, mausa unta sila dinhi sa kanato sa mga ikaw ani ang kanako ug ako anaa kanimo, aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao nagpadala kanako. Maunay mensahe ni Jesus. Kay dili man mutuo ang mga tao nga ang Dios may nagpadala ni Jesus kung wala pa'y mga butang o mga milagro nga nakita sa mga tao. Wala pa'y mga demon spirit nga wag ipanghingila ni Jesus niya itong mga panahon na. Mao nga niingon si Jesus, kanus aman ko mag-antos ninyo. Kaya niingon ang amahan, wala man kapahingilin ang imuhang mga tinudloan magtutudlo. Ingon si Jesus, kanus aman ko mag-antos, kanus aman ko magkaton, kanus aman mo magkaton, kanus ang akong pailog. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Ruth Chay. Kini mo ramang Chinese ni mga igsoon. Pwede lang yun mong I want to know kung asa mo nga nason. Kaya usahay magon mga Pilipino mga igsoon, mga Chinese ang profile unya apelido. Pero pwede lang yun mong maka-comments aron makasabota sa inyo ang mga lingwahe. Ingon diri mga igsoon, tanawa ragot, asa matakoto mga kaigsoon. Ingon ang 21, nagampo ako nga mausa unta sila sa amahan, mausa unta sila dinhi sa kanato sa mga ikaw ani kanako ug ako anaa kanimo, aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao nagpadala kanako. Mao nga mga alagad sa Ginoo, aron mutuo ang kalibutan, i-challenge ka, testingan ka, pastor ba kahani? Makikistorya ba kahaning demonyo ani? Or ikaw mo imo karakter o dalagan? Katawan ka maigsoon. Ingon diri maigsoon, gihatagan ko sila sa samang himaya nga imo ang gihatag kanako aron sila mausa sa hingpit, ingon nga ikaw ug ako usara. Wow. 26 nga to is 26. 23, ako anaa kanila ug ikaw anaa kanako, aron sila mausa ug sa ingon masayod nga ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nahigugma ka kanila sa mga ikaw nahigugma kanako. Giklaro gid ni Jesus, iyang giklarify ang mensahe, ang Dios ug si Jesus para sa mga tao. Ingon ang 24, kanunay ni siyang nagdepensa, amahan, ipakita kanako ang mga butang nga dili makita sa uban, kay aron diha mapamatud-an nga naagyod ka nag-uban. Amen ba? Mao nga daghan kayrong mga pagtulunan nga ibutang-butang dahil sa post mga kaigsunan social media, ma-viral gyudayon. Ako dili ko ana, dili ko layhan nga musikat sa social media, kung dili ipadako nato ang Dios nga bisan asan ta na kay authority gikan sa Ginoo o kinana para nako. Dili ko mag-after nga musikat sa tibok katalingban, kung dili akong gipangayos Ginoo bisan usang gamay porsyon nga authority gikan sa Dios o kinana kanako. Wala ko mangandoy nga mahimo kong adonahan
nangandoy ko nga mahimong adunahan sa pagkamaayos Ginoo. Ingon diri mga igsoon 24, Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atoa usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang akong himaya nga imong gihatag kanako. Wow, tan-awa ra gud si Jesus. Ang himaya nga gihatag sa ing amahan nga mao ang Dios, gihatag siyang anak nga mao si Jesus. Ikaw Kristohanon, kung tinuod ka kang Kristohanon, ang himaya sa Dios ihatag usab na nimo. Unsang klasiha sa himaya? Himaya nga dili ikabugti sa bisan unsang posisyon dinhi sa kalibutan. Ingon diri mga kaigsunan, gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Versikulo 25, Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo apan ako nakaila kanimo. O kini sila nasayon nga ikaw ang nagpadala kanako. Wow! Mauna, gikinahanglang masayod ka o makahibalo o tinuod bagyo ng pinadala nga alagad sa Ginoo. Daghang mga simbahan, title ra sa simbahan di panako. Pero ang batasan, wa gyud taon mausab. Ning samot na Hinoon o kadili insakto ato bangan sa Ginoo. Ingon diri sa 26, gipaila ko ikaw kanila o kini akong padayonon pagbuhat aron mabatunan nila ang imuhang gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kami. Mauni prinsipyo ni Jesus. Dili siya pili-pili, kundi naghiskot siya ug tanan. Ingon diri sa mga buhat. Buhat kapitulo 1 bersikulo 16, kinahanglan makatuman ang bahin sa kasulatan. Kinahanglan atong matuman ang bahin sa kasulatan. Kay kung dili nato matuman ang kabahin sa kasulatan, kung saon man nato pag-claim sa panalangis Ginoo nga dili magamit ka tuman sa panit nga gisulti sa balaang kasulatan. Ingon ang mga buhat, doon na mo'y Biblia diha. Sa buhat kapitulo 1 bersikulo 16. Ato ni siyang basahon bersikulo 16. Ningon rin, mga igsuon kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan. Ingon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 18, walay bisan usa nga masayloan diha sa basahon sa balaod sa Ginoo, even ang tulbok o kudlit ang tanan matuman. Ato narong basahon. Ingon diri mga kaigsunan, maunay mga mensahe nga makapa-inspired, makapadasig, makapakugang. Apa ni atong dili excited, ma-expired, ano man, maigo man, maligsan man. O niya kung maligsan, kay mapipi man na. Besulay ko mo maigsoon kung maligsan na mga iro diya sa highway, hasta tinaay makayag. Unang nakaadto ko mga kaigsunan, iro ba to? Basta kay agyo maigsoon, pisik yun, pepe, na-flatten. Basig nag-agian to bukat nga sakyanan, di, wag yun. Ingon din ang igsoon, mga igsoon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang David, mitagana mahitungod kang Jonas, nyami tultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus Judas igsoon. Matanawa ra gud diri mga kaigsunan. Ingon diri sa ato ang gibasa, mga igsoon kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan. Diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David, mingtagna mahitungod kang Judas nga mingtultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. Sa wala patudak pa si Jesus gitug-an natong daan nga maog yunay mahitabo ni Jesus nga si Judas maoy usa
sa 12 ka apostolis nga maoy magbudhi. Nanihapon pa lamang silang Jesus ni atong mga panahona sa gitawag nga panihapon sa kauban niya siya mga tinunan. Gani daghang ning riak. Miingon nag mga tao, ako ba gipasabot nimo ana magtutudlo? Daghan naging mangriat ba? Muingon dayon nga, nganong ako may imong gipasabtan? Wa pagani kakabalo ikaw ba gipasabtan? Niingon man si Jesus, usa niini sa grupo nga kauban nato dinis panihapon, maoy mubudhi kanako. Urong silang tanan. Kay wala man nag-ingon si Jesus ni atong mga panahona nga si Judas. Apan iya gisambingayan og gamay. Mao nga daghang nang riak. Niingon sila nga, ako ba gipasabot nimo pastor? Ako ba imong gipasabtan? Nang riak koy. Ikaw ug ako kung maligo kas pulong sige mo riak day ka. Kung mo riak ka pareha ko kanila. Mao na klarong tan pagka-istorya. Sakit sa maka-inspire o maka-expire. Mao nga ikaw butang-butangan ka, pasanginlan ka, daoton ka, mudaot ko ka, pareha ko kanila. Pasagda sila, ay mao man na ilang kalipay, hangad nga tos Ginoo, kaya ang Ginoo ray mobalos ana. Tinuod dili. Mao ni tinuod igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Tano Jason nga nagawa sa atong programa karon. Nining matahog nga kabuntagon mga kaigsunan. Tanawa ra gud mga kaigsunan. Ningon si David, wala pa nahitabo sa pagbudhi ni Judas sa pagtugyan sa mga tao ni Jesus aron madakop si Jesus sa mga tao gisulat na ng daan sa balaang kasulatan. Ingon din mga kaigsunan sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto sa 13. Mga pulong nga gisaysay diha sa espiritu. Mao ngani mga kaigsunan, ang pulong nga gisaysay diha sa espiritu, ang tawhanon nga kinaya dili ni kaagpas. Dili man ni siya magkinabuhi diha sa espirituhanon kinabuhi. Layo ra man ni siya mga igsoon. Mao nga sa diha nga ang tawo magkinabuhi sa kalibutanon nga kinabuhi, lahi ra gyud ni siya sa kinabuhi sa usa ka tawo dunay espiritu ang Ginoo. Unang-una, kung doon na ka espiritus Ginoo, mapailobon maka. Dili man ka maisog dayon, mo-relax naman ka. Dili masab ka mo balos mga igsoon. Mo-smile naman ka mga kaigsuonan. Mo na tinuod. Pero masuko usab ka, mahaparihar gyud ta nang buot. Ingon diri mga kaigsuonan, sa 12, wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana kundili espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Wow! It meaning to say, kung ang espiritu na dominar nimo. Amen ba? Apan kung ang imong gidawat sa imong pagkatao espiritus Ginoo, wa gyoy mo dominar nimo. Bisan pa man ang tawo, ngano man dili man sad ka masuko. Mo smile raman ka, ang nasuko nimo maura po nay maulaw nimo. Ano man sa may atong gikasok ang gawa matay daot nga binuhatan. Pagtabang man mang isuon sa atong kausa. Kung layhan mo mutabang mga kayusan di, kung gisa mo mas nindot magani ng kitang tanan makatabang. Dili kay makatabang tagdaot. Ingon dire mga isuon, wala nato dawata kinirabang kusog kay manaot, wa po nay nahimo. Di ba sakit? Di ba dili ka ma-inspired? Dili. Di ba mamuli na lamang? Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana. Kung ikaw, wala nimo dawata. Kung imong gidawat, mabalaan man na nimo sa imong pagkatao. Amen ba? Munang ayaw mo dawat-dawat. Ay kung inyong nadawaton na mapareha jud ta ana. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gibuhat sa Dios kanato. Wow. Kung ang espiritu sa Dios mga kaigsuonan, mauni magpanarbaho nato, makahibalo ta sa pagkamaayos Ginoo nato. Makasabot ta sa gispasabot sa balaang kasulatan.
Ingon ang 13. Busa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios. Wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tawo. Tinuod dili. Kay diha sa pagsaysay sa kamatuoran dili na ginamit sa tawhanon kaalam. Wala man ni nato eskwelaha sa university o mga colleges aron ikaw ug ako makahubad sa mga sambingay nga gikan sa Ginoo. Naaba diha sa Biblia, naaba diha sa eskwelahan nga kung dunay Holy Spirit sa imuhang kinabuhi, gatudlo ba si sir o si ma'am na makahingilan kang mga white crabs? Wala. Ang gitudlo diha panaguri. In English mga kaigsunan, it parts of speech. O ari ka sa Tagalog mga kaigsunan, yung mga salita na darating, dumarating, yung mga umuulan at uulan, iba talaga yan. Diba? Apan diri sa Biblia igsuon, dili ni na nimo ikakumpara ang mensahe sa Dios para diya sa espirituhanon nga bahin. Kay nagsulti na sa mga butang nga wala dinis kalibutan nga dili makita sa kadaghanan. Nagsulti ni, nag-usisa ni, even sa imong kasing-kasig una-una ang mensahe sa Dios aron ikaw ug ako makita sa Dios nga iya gyud ka niya igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante. Good morning Pastor Safri o sa tanan. God bless everyone. Tanawa ra gud diri. Versikulo 13. Busa sa atong pagsaysay sa espiritu, espirituhanon nga mga kamatuoran, espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios. It meaning to say, ang makasaysay lang di ay niini katong nakabaton diha sa espiritu sa Dios. Apan kung ikaw wala kakabaton diha sa espiritu sa Dios, espiritu sa tao ang imong nabatonan. Ato bang nakuha igsoon? Ingon dire, ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao kundi sa pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Wow! Ingon ang 14 ako ning ipadayon. Apan ang tao nga wala makabaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Klaro, di ba? Ang usa ka tawo nga wala makabaton diha sa espiritu sa Dios, nagpasabot nga dili siya makadawat sa gasa gikan sa espiritu sa Dios. Kung wala gani kay gasa sa espiritu sa Dios, mga hadlok ra gyud kag mga white crabs. Sulay atos laing nason, magpastor-pastor ka dito, katawaan na gyud ka. Kita diri maigsuon, okay na magmakawali ka. Makagama ka og hanay, sinugdanan, katapusan, title sa wali. Apan hinumdumi, mo abot ang panahon i-challenge siguro kas katilingban. Pangandam tang tanan igsoon. Kay diha ra bagyod ka maila kung kinsa ka. Ingon diri mga kaigsoon na. Ingon diri sa unang Tesalonica kapitulo 2, versikulo 13. Unsa may dapat nato nga buhaton sa diha nga madawat nato ang pulong sa Dios. Unsa may angay dapat natong buhaton sa tupaduna gyud tay buhaton. Kay kung wala tay buhaton maigsoon mao sa man wa gyud mahitabo nato. Ato ning basahon na Tesalonica, unang Tesalonica kapitulo 1 or 2 ba ni maigsoon ako sa ning klarohon. Kay nairis nako ni. Ingon diri sa 13 ako ning itry mga kaigsoon. Tanawa ra ko diri mga igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang mahigugmaong anak. Kita mga igsoon giluwas ta gikan sa kangitngit. Ang problema
kita giluwas na unta gikan sa kangit-ngit, ang problema mobalik tas kangit-ngit. Ayaw kong ina nga giluwas ka gikan sa kangit-ngit, nahimo kang Kristohanon, unya gikan sa Kristohanon, mobalik kas kangit-ngit, Kristohanon na gyapon ka, bisag kangit-ngit ang imuhang kinabuhi. Dili. Nga maoy naglukat ka nato o gipasaylo sa atong mga sala. Mao nga ikaw ug ako, dili ta magkat-on diha sa pulong sa Ginoo. Kanus ang mata magkat-on kung wala na tay gininhawa. Alas nga mga bersikulo ang atong oras karon. Alas 7 naman ay mag-isumbot to naman ay. Ingon diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto 21. Walay makasaysay sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa pagbuot sa tao. Giklaro dinhi sa ikaduhang Pedro, wala lagi makasaysay sa propesiya gikan sa Dios kung pagbuot lamang sa tao. Kaya dili lagi na siya makatukan sa propesiya nga gikan sa Dios. Ug walay makatukid sa una-una sa Ginoo. Amen ba? Ato na ining basahon, last nga mga bersikulo na atong gipaambit dire. Ikaduhang Pedro, kapitulo 1, bersikulo 20, hanggang to kini sa 21. Kaya aron ikaw ug ako mga ekson, dili ta magsalig. Magsalig man unya ta mga ekson, na okay ra din akong gibuhat. Wala man pod walihi ko ni Pastor Gon. Muna nga mga pastor nga dili mowali sa kamatuoran, ay utro masab na nagbuhat og dili mao, atubangan sa Ginoo. Mahadlok masab nang mowali, kay mainsulto man siya. Nga misan gani, ana apoy mga pastor-pastor mga kaigsunan nga modipinsa lang siya. Yang ipagawas nga siya mo insakto ang uban dili. Pero diha makuha ang output, ang resulta, ang batasan, ang sinultihan, ang pinulungan o kalihukan na naaragyapon sa kalibutan. Ingon diri iksuono. Last nga mga bersikulo, ikaduhang Pedro, kapitulo 1, bersikulo 20 ngadto sa 21. Tanaw ra ko diri mga igsoon. Ingon diri mga kaigsoon, apan labaw sa tanan hinumdumi kini nga walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa kaugalingong pagsabot. Amo ni ato nga ending sa ato nga mensahe. Wala lagi makasaysay diha sa propesiya nga gikan sa Dios. Tan-awa ra gud ang mga tinun-an ni Jesus kaniadto, dili ko sila kasabot. Mao nga naglalis sila, ato maning gimension kahapon, naglalis sila ug kinsa ilay ilhon nilang labing dako na nag-away sa tinubuan. Munang mga pagtulunan karon, manag-away sa pagtulunan. Wala na'y amay. Magdebate, even social media, magsigig dipinsahay, kanira gyud sakto. Ay otro po na silang paragbuot. Unang ako doon ay makigbate, hala sige, pagdebate dia, ikaw ra. Ay digo ko, mutagad nimo. Kailangan laman ang kong trabaho. May pa'y magtanom ko diri o lagot mo sa kabukiran na apa ko'y mahimo kaysa magdebate ko nimo. Mapareha matagbuot. Ang importante, dili illegal ang imuhang pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Baura man nagikinhanglan sa gobyerno. Aron dili ka maligal, halalo ka. Lisensya, daghan maganing okay ra ng illegal o magani mga lisensya ng mga motor karon daghang mga sakyanan mo nang pag-abot sa dako, magtalaytay go na gikan sa pinaka-highway maigsoon. Dili kay kausa katulog, kapilan ako diha. Mga sumok dito sa katubuhan, mga bintuhan ng uban, wala may papilis. Walay lisensya, walay listro, expired. Sulay ko mo. O adto sa highway, pagdala mong sakyanan, di ba, sikpaw mo. Istrikto magani ang gobyerno, unsa pa ka ang balaod sa Dios, nga layo kayong lakawon, layo kayong atuan ang atong ipadulungan, langit, o niya ang gibutang dito, ang makapuyo, katong walay kunot og mansa. Diba? Pag-ampo tang mga ekson, ato kining sirahan niya sa mga pag-ampo, sanglit ang atong oras, bunto naman, doon na bakoy importante sa
nga ato nga buhaton nining mga alama. Ang importante atong giuna ang Biblia aron ikaw ug ako magkat-on diha sa mensahe Ginoo. Wala nay lain nga makatabang sa panahon sa imong kalisod. Wala nay lain nga makatabang makaluwas gikan sa yanang sa kasalanan, kundili ang balaang kasulatan kung ikaw ug ako maminaw diha sa mensahe Ginoo. Mag-ampo ta igsoon. May kalipay ako, sa kaayo mo may kagawasan ako, sa kaayo mo may kadaugan ako. Ha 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 ha, hallelujah. Labing gamahanan ug may gumaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos nga imo kaming gigunitan sa tanang panahon. Salamat o Diyos nga ikaw nag-unag nagulahi sa mong mga kinabuhi. Isa pa man sa tibok na kong panimalay, sa ako ang ang tulog ka mga anak, sa akong ugaman, sa tanan na mong kaigsunan din sa balok o Diyos. Guniti ang ilang kinabuhi o panalitli kanunay sila. Ikiki kanunay sa imong katamaain. Walay buhat sa mga kaaway na maka-entrepin mo bisan pa man sa ilang physical babae. Sa paman sa tanan na mag-aksyonan lapit sa Pilipigan, hindi kay Pastora April may akaturan. Ikaw Diyos magaproteksyon magabantay kanila. Bisan pa man sa dapit sa kangkwi o Diyos, sa pamilya ni Brother Marie Ellie, Sister Roslyn, uban silang mga anak, o sa mga kabataan na may fellowship sa mga dapit. Lord, kung mapag-ampo ng mga takna, ikaw magagunit sa matakusan. Ipigi kami kanunay diya sa landong sa imong pagkamaan. Abuni kanunay sa imong hamilit ng mga kamot. Hamilit na dugo, Diyos, na imong giula diha sa krus sa Kalbaryo. Aron among masinati nga ang kadaugan, gikan kanimo among inyong mapatunan. Sa bitsan unsang katalagman dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat o Diyos sa imong pagpanalipod kanamo diha sa imong mga landong. Diha sa imong mga takot kami magapasilong kanunay. Walay buhat sa kaaway na makaguba sa among pagkatao. Pambili kanunay ang kadaugan magasunod ng kaduna kanamo. Salamat o Diyos nining mga takna karon. Labaw sa tanan nining mga everyday. Nahimo kining instrumento aron ang imong mga tulog mga mensahe mahidangat sa kasatag sa mga Pinoyanan na klaro o tataw at makahatag ka lang o kadasig aron kami o Diyos maglakaw ang ating nainsakong diya gikan kanina. Salamat o Diyos, bisan pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, uban sa ilang duha kang anak, o sa 101.3, na kanunay usap, nagapaambit sa inyong mga pulong mga mensahe. Bisan pa man o Diyos, sa maong adapit, sa gihungan, sa batang tuhil, sa kansumandig, Lord, sa kinabuhi ni Pastor Kim Ryan Makasaol o ni Ma'am Aisa Makasaol, uban silang duha ka mga anak, Lord, anayin ikaw magapamuhap. Labaw sa tanan sa maong pagama na usap ang FM Radio diya sa dapit sa Masay. Ikaw, Diyos, magauban, magapanalangin, pagpagtagpo sa bisan kung saan paminanglan, sa mga Saison family, sa mga Baldonado family, o sa tanan ng mga pamilya o mga alaga na nagaservisyo na natunguan. Salamat o Diyos, ni mga tagna, ako kang ibayaw o ituloy, na din ang imong mga pulong panunay na mo kalangkas sa kasing-kasing, aron kami magkinabuhi, sumalak sa imong mga plano. Salamat o Diyos, guniti ang among kinabuhi, o kami usab o gunit kanimo. Lamang ang among kinabuhi, among panikamutan, na ikaw mahimuot, dini sa silong sa langit kami. Sa panahon sa imong pagbalik, na kami dili magduwa-duwa sa pagsugat kanimo, na kaming tanan excited na musugat sa imong pagpadayang dini sa silong sa langit kami. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw sa FM Radio, sa tanan nagwa sa Facebook Live, bisan pa man sa tanan mga estudyante karon nga adunay tinguhag damgo sa kinabuhi. Padayon kang makikuban kanila o kanunay abli ang ilang makasing-kasing sa kaalam ko kayo gikan kanina. Salamat o Diyos, ang pingi ang ilang kinabuhi ug tipigi sa imong pagkamayo. Labaw sa tanan nga mga OFW, bisan pa man sa ako nga wife nga nakaroon sa Kingdom of Saudi Arabia, padayon ikaw mag-amping kanila. Tipigi kanunay
Ya sa imong habiling nga dugo, hadiin kanunay silang mapinabunan, ikan kanimo Ama. Salamat o Diyos sa akong privilege kay gayunan, ay maghihatag ka na mo, na ikaw mapadayag, ikaw o Diyos matuboy, ikaw o Diyos mabayaw, pinagis mo mga nagadaga. Hindi na ang imong mga pulong mga mensahe, may dapat kayo sa tasatag sa kamabinuyanan, nga magdalag kadaugan, nga dili mahimong mula kay kawa, nga mabalik ang imong mga pulong nga kanimo, nga dili mapakyas. Salamat o Diyos sa pagkamahin ka namin. Mahimo kami nga instrumento, mahimo kami inspirasyon, mahimo kami pagtulungan sa tibok at lingkod. Salamat o Diyos sa imong pag-amuma ka namo. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman, na palayo ka nagsuklay sa among mga pangyayon. Isa pa man ako mga pag-ampo nga na kanimo, sa mga katawhan nga naakaros mga problema, sa mga katawhan nga naas kalbalaka, at sa mga katawhan nga naakaros sa pagduha-duha. Waa ang tanang mga pagduha-duha. Magkakadaugan kasiguruhan, ako maangkol hindi sa silong sa langit na. Dumog himaya, nalagyan ka nimo ang tanan. Salamat o Diyos, ngayon mo kaming ipahilikay sa bisan unsang katalagman na maabot ka na mo ang mga. Tumagay imong mga pagod, kanunay nagatabon ka naman. Niyatong nagasabi, kung nagatuban sa imong mga pulong mga minsay. Pinagi lamang sa imong bukong anak, personal lang mo kaman nuluwas ang tanan magaygon. Pinagi sa kalansamahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, saglit aron na makoy importante nga mga buluhaton. Ang mga lawa mga kaigsunan, sa Sabado ako ningatag sa atong editing, alang sa mga meetings, sa higala, sa kahagina, sa FM radio, Pastor Sapre Candelario, manabilit sa pag-ingon, ang grasa sa Dios o ang pag-ingambit sa balang Espiritu Santo, mag-aubal sa tanang mga balaan, di ka na Rosaha, alas 7 na, 14 sa sayo kabuntagon. May pagpangapi, may pagpamahaw, may pagsikay-sikay, inintak na udapit sa mabugnawon na kabuntagon. God bless. May butag ka na itong tanan next one.